Kung mag-ampo kamo, ayaw ninyo sunduga ang gibuhat sa mga tigpakaron ingnon. Gusto nilang mag-ampo nga nagatindog diha sa mga simbahan ug sa mga kanto sa kadalanan aron makita sa mga tao nga sila Diyos nun. Ang tinuod, nadawat na nila ang ilang ganti. Busa, wala na sila'y madawat pagikan sa Dios. Apan, kung kamo mag-ampo, sulod kamo sa inyong kwarto og panirado. Didto sa sulod, pag-ampo kamo sa inyong amahan nga dili makita. Ug muhatag og ganti kaninyo ang inyong amahan nga nakakita sa inyong gibuhat sa tago. Kung mag-ampo kamo, ayaw paggamit sa daghang mga pulong nga walay kapuslanan sama sa gibuhat sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Kay nagahuna-huna sila nga tubagon sila sa Dios kung taas ang ilang mga pag-ampo. Ayaw ninyo sunduga ang ilang gibuhat. Kay nasayod na ang atong amahan sa atong mga gikinahanglan sa wala pa kita mangayo. Busa, pag-ampo kamo ug sama niini. Amahan namo nga anaa sa langit. Hinaot nga pasindunggan ikaw sa mga tao. Hinaot nga maghari ka dinhi kanamo. Maingon nga ang imong kabubuton gituman diha sa langit. Hinaot nga tumanon usab kini dinhi sa kalibutan. Hatagi kami sa among gikinahanglan nga pagkaon karong adlaw. Pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga gipasaylo usab namo ang mga nakasala kanamo. Ayaw itugot nga madaog kami sa mga pagsulay. Hinuon, luwasa kami gikan kang Satanas. Tungod ka ikaw ang hari, ang makagagahom, ug ang dalaygon sa walay katapusan. Amen. Kung pasayloon ninyo ang mga tao nga nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga langit nun. Apan, kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga langit nun.